Mayong buntag sa tanan. No, um, last Sunday, just in case um uh, medyo nawala-wala na sa tong memory was Father's Day, no? So, uh, sa wala na kabalo, mga last last oh no, mga before Sunday, mga pila ka days, nag-message si Jay sa ako ana, uh, ako daw ang mag-message sa uh, Father's Day nakalimot siya na nade guest speaker. So, akong naandam <laughs> na message sa na time was uh, a, a, a message para sa mga papa pero since dili naman Father's Day karong Sunday, ako i-include apil ang atong mga inahan or uh, kung ikaw bago ka na nahimog Kristohanon, no? bag ka na luwas sa Ginoo, Bago ka na mata na buhi, no? Gibuhi ka sa Ginoo o karon naa karon sa imong paglakad sa kinabuhi and maybe ikaw pa ang usa. Ikaw pa ang primero sa inyong pamilya. Maybe gamay ra pa mo Maybe usa or duha pa mo. Maybe, no? Dugay na ka nag -ampu, Dugay na ka na Christian. And base na pa kay mga kamag-anak, mahal sa kinabuhi na wala pa gyud hantod karon nakaila sa Ginoo og di Giyod sila siguro mo ila maski no wala tanang kulang sa atong pag-invite ang akong uh, idala karon napulong nagikan gikan sa Dios gumikan sa iyang Biblia, akong pagampo is makatabang kini, no, makapaligon kini sa ato ah. As always, ang Dios, ang pulong sa Dios na agi ni siya doon na kanato, no. Including for parents, for children of all seasons, no, whether gamay pa ato mga bata, whether mga daggo na this might be for us. Or oh, this is for us, no. So, akong ihangyo ang tanan mo abri sa Biblia sa Joshua, Kapitulo 24, and versikulo 14, taman 15. Ako kining basahon, pwede po ninyo subaya, uh, isabaya, no, sa atong screens. Busa karon niingon si Joshua sa in front, no, sa tanan na audience niya sa Israel, mga leaders of Israel, mga heads of the family sa Israel, ingon siya, dia nya ani simbahan ninyo ang ginoo ug alagari nga matinud-anon isalikway e na ninyo ang mga dios nagisimba kaniadto sa inyong mga katigulangan didto sa tabok sa suba sa Euphrates og sa Ehipto so he's referring syempre sa panahon na napasito sila alipin pa sila sa Egypt hantod karon na More than 40 years has passed, no? Mo yang gingon, biyae na na ninyo. Og pag mo o pag-alagad ka sa ginoo, apan, kung dili ninyo kalipay, ang pag ikalipay ang pag-alagad sa ginoo, pagpili ka karong adlawa, kung kinsa ang inyong alagaron, ang mga Diyos nga gialagad sa inyong mga katigolangan, sa tabok, sa suba, sa yuprets, o ang mga Diyos sa mga Amorihanon, kansang yuta inyong gipuyan karon apan ako o ang akong pamilya mualagad sa ginoo. No? mag ta o mag-ahit sa ginoo. Ginoo, tabaangin kami sa imong pagsimba kanimo karon together sa mga mga Lord na kami kalain-lain na mga concerns, na kami mga lain-lain na, -lain na mga season sa life. Nadri na kami mga batanon, na pa kami din hi na na sa it advance age O oh Lord. And so I pray na imo kaming tabuon karon. Tabangi kami sa imong balaang espiritu na kaning imong pulong na imong pinaagi sa imuhang hang sulug, uh, sulugoon na si Joshua. Sa iyang paghatag ani na challenge sa pag-auhag niya sa katauhan sa Diyos. Appeal po kami, Lord. Ma-encourage, ma-strengthen by faith, ani. O may this give us hope always and even sa among kagulingon para sa among mga mahal sa kinabuhi na wapakaila o katawang among gusto, Lord, na ipadako or mga mga kamag-anak or mahal sa kinabuhi or mga silingan, amigo or the community around us. Help us, Lord, na dili lang ni na message magpabilin ang good news of ang imong kaluwasan, imong salvation, imong gibuhat para kanamo tanan, dili lang magpabilin kanamo kun dili amo kani siyang ma-share. Confident, Lord, na ikaw ang Dios na maminaw ug utubag sa tanan namong pag in Jesus name. Amen. kaning pagtuo ba no na amang na na effect no na makabaluta natay mga story na maka-influence ang other people sa atong pagtuo so naay story or naay ko ano na sa usa ka simbahan o naay usa ka pari didto naay usa ka ni sulod no mingaw ang simbahan naay usa ka ni sulod sa kaning simbahan sa building and then Malaki dako siya na dako sa tao, no? May mga patik. Ah, uh, murag astig na And then so kato pagsulod niya, timing na sila ragyud duha siya og ang pari. So ni sulod siya og pari, ni, ni sulod siya sa kumpisalan na na boot. And then kato ding dako na mama ni sulod pod. No? Sa father. Mangpisal ko. Ano siya? Dalom yang tingog no, dako yang tingog. And siguro no sa unsa man na sa grabe man tutok yun no. Di man na yung mga screen no, palot no. Pero mututok yun sa iya no. And na feel niya na ang, ang mata so ang nainitulo na singot sa ulo sa pari. Oy, unsa man di imo hang i, i kasala, uh, imong kasalanan. And din ang dak malaking mama. Sa ka, Father, because nakapatay ko 20 katao. Uy, lah. Usay, isa ka na singot, duha na. And then, ah, mo ba? Ah, ng man nga, nga naman di ay. Nga nabuhat mo na ni mo. man ka nasala na. Niningon din ang tao. Tungod, Father. Nagtuo magod sila sa ginoo. na sila pagtuo sa ginoo. Dako ko kalagot sa mga na tao na nagtuo sa ginoo. Ikaw, father, nagtuo ba ka? Then ang father niya ingon, oo, nagtuo ko. Pero sa una rato, karon trip-trip na lang. <laughs> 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 Naamang i ko ano na ma-influence ta whether na ata mabutang ta sa sa ipit, no maipit ta or maglisod ta na ay effect or influence na ang tao kung alanganin siya. No? Kung dili gyud siya gabarog sa iyahang pagtuo sa Diyos, muurong siya. And so, kaning nahitabo na ani na panahon, this is the last chapter of sa libro sa kinabuhi ni Joshua. Si Joshua, kaning si Joshua, katong bata noon pa siya, he was a loyal servant of Moses. No? Gakuyog siya sa tibok journey nila from slavery in Egypt to the promised land. Kani si Joshua na si Moses mismo nagatudlo kaniya, nagagiya kaniya and le, na, si Moses who is the greatest, who was the greatest prophet, no, considered to be the greatest leader of Israel. Siya mismo ang nagtudlo, no? And karon pod kani siya na Joshua kaning batan-o na tao pag hapit na mamatay si Moses, gipili sa ni Moses na og sa Dios troka sa Ginoong Dios na siya karon ang mupuli sa kaning dako kay na sapatos ni Moses para magpadayon sulod sa promised land kay if nakadumdum mo wala man gitugdan si Moses na mosulod sa promised land tungod kay nakasala siya sa Ginoo and so tama na siya sa gawas og si Joshua karon ang nipadayon og nipuli as leader and kanin siya na Joshua If nakadumdum mo sa pagsugdan sa, sa sugdanan palang lang kaopat ni siya giingnan be strong and courageous Kung ikaw lugar batan-on ka limopuli ka sa grabe ka strong and mighty man of god was been a great leader tested and proven ikaw karon ngopuli kaniya na siguro gayma bati na uncertainty no maybe fear, maybe doubts na kaya ba na ako ni ang nabuhat niya? Can I lead just as well as Moses? And maybe the whole people needed that. Kaya imagine kung naanad sila kang Moses and Moses was the, the one that delivered them from Egypt. Karon mamatay na si Moses and gipuli nila si Joshua. And so four times ang kanang tulo ka times direkta gikan sa Ginoo ni, ni encourage kang Joshua Be strong. Be courageous. Ay kahadlok. And once by God's people, ni-encourage po kaniya. And not only that, three more times, si Joshua gi sa ginoo na gakuyog ang presensya sa ginoo kaniya. And so, gusto na ako na sa emphasize, no? Because I would like to call this message, ang pagtuo sa osaka tao or ang pagtuo sa josh sa osaka tao one man's faith in god in nganong grabe ang effect ani na wala lang nang nasa iyang kinabuhi ni go outward ni no from his small circle to the entire nation of Israel so this chapter verse 24 is kanang ni siya ang murag kabalo na si Joshua sama ka Moses sa, sa una na hapit na po yung panahon. Panahon na niya. Mupanay na po niya. siya. So this is his last message yahang ihatag sa mga katauhan sa Israel ug sa yahang pamilya. So, ma, so, makita ni no sa in verse 1 na ipatawag niya tanan. Ipatawag niya tanan mga elders sa ilang tribes, elders, heads of families, leaders nila, ilang mga officers ihang ipatipok at tubangan sa tulda. O karon from verse 2. versikulo 2 taman 13, karon, ipahinomdom ipahinomdum niya karon sa katauhan, Unsa ka maayo o kinsa ang Diyos nila? No, maingon siya sa verse 3 and 4, hinomdomi ang Diyos na grabe siya sa iyahang goodness and faithfulness niya sa inyo sa una pa, sukad sa una pa. Ingon siya sa verse 5, nagpromise ang ginoo na He will always be faithful sa inyo ha. Dili lang karon, dili lang gahapon, karon og, until ka ugmaon, wala yung undang. And nagingon siya sa versikulo 6, no, na iya rin banatan ang mga tao sa unskin sa ang Diyos, unsa ginabuhat na ang Diyos na ingon sa bersikulo 5, siya man ang nipili sa ilang amahan na si Abraham, siya man ang nidala sa iyaha sa promise land na kainan. and dito niya gipromisan si Abraham na ihatag niya ang anak na si Isaac. And then, no, sa verse 6 and 7, nakita nato na, to, na gipahinumdom niya unsay nahitabo sa Egypt gikan sa Egypt, paglakaw na nila, gilakag sila sa mga Egyptohanon, pero gibulag, no? Ang Red Sea, ang Dead Sea ni sa Diyos, og nakatabok sila. Pero katong niapas ng mga sundalo, gilumsan sa Diyos, gibalik niya ang tubig, o nangamatay tanan. E iningon ang Diyos, ako'y naghatag sa inyo sa katong victory, as you took possession of the land. Ingon siya sa verse 9 and 10, na amay nagbalak na mga daghan kay na mga hari na tungluhon mo, pero wala ko tugti, ako instead gi himo na imbis tunglo ang mabot ninyo, blessing na noon ang mabot ka ninyo, girescue ka mo, tamo ka nako. kang sa hari na si balak. Ako tamong gitabangan sa pagtabok sa Jordan River, sa verse 11. Ako tamong gitabangan sa Jericho, no? The mighty city na abi makakanker makakangker ato tungo sa yung great walls. Ako ng sa inyo ang victory over the combined army and men of Jericho, the Amorites, Perizzites, Canaanites, Hittites, Girgashites, Hivites, Jebusites. Meaning, daghang kayo, gamay ra sila, and yet they still won. No, God gave them victory. And so, kana siya no? Grabe ang gi-array ni Joshua sa ilahang sa, sa katauhan, and then yahad niya ihatag na auhag. Ngano man, Ngano sa tanan yung pwede isulti sa katauhan before siya mamatay, Ngano kinima ng yahangi pili na ibilin kanila. Tungod na amay concern, na amay gakakita si Pastor Joshua, si Leader Joshua kanila sa ilang katauhan. Can you imagine, may siya, di ba, sa verse, part sa verse 14 to 15, Ipada, ipawala na guna, no? Ipang, put away na na inyong mga idols. How many years have passed? Pila nakatuig nila ba eh, na nakaikyas na sila sa Egypt? Nakita na nila ang mga pruweba sa mana, sa quail, sa mga seven signs of wonder, di ba? Katabok na sila sa Dead Sea, napildi na to nila ang ano. Pero here's the concern. Doon nakakita sila, nakatilaw sila, naka-experience nila sa kamaayo sa Diyos, na sila yung understanding na kung kinsa sa ang Diyos, nagdaladala, napay sa ilahan, nagdala-dala pa sa mga idolo nagumikan pa sa Egypt. Wa pa nilagi labay. Wa pa nila Gisabay-sabay gi pa nila. So makita niyo mo, murag paling-paling paghapon ba? No? Dili, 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 uniform ang Israel. Naagapon sa ilaha, ka kaila kayo si Joshua sa iyang katauhan, na karong adlaw, simbako ka sa ginoo. Pero I'm sa nagsakit man ko basin para ni lang. Apilo, apilo na lang po guna ko ni, no? Naa sila ana na naa sila ginasabay aside from worshiping Yahweh. So ingon siya, serve the Lord alone. Siya lang. Ayaw isabay, eh. no? And then ingon siya, di ba? If you refuse to serve the Lord, kung dili gyud mo, mabalibad gyud mo, then pili ka mo, or, di ba? At least karuha, Klaro ha? Ayaw pailad, ayaw ilara imong kagulingon, nagasimba ka sa ginoo, rin kasabay ka og laen Diyos Diyos. or laen tinuhoan. No? Na all roads lead to heaven. Dili mana siya mao ang dawaton sa ginoo. So kita niyo mga concern? Na naay part sa katauhan sa Diyos, sa chosen nation of God, na nakatilaw, nakakita, nakakadungog sa pulong sa Diyos, sa iyang kamaayo, and yet, gasabay-sabay pa sila sa mga idolo. Naasilay mga tinuhuan na di pagyapon undangon. Mga kinaiya na di pagyapon biyaan. So, pili kamu, mo. na yung concern, no? Na naay double-mindedness. Dili na nimo mo matingalhan na lang na siya karun, o di lang na sa una sa Joshua na panahon. Katanaw lang ko, no? Kani sa Barna na research o sa christian organization, ilahang ministry yun is maghimo sila survey after survey. Survey sila. ngano man na, no? Kita may mga daghan kayo mga batanoon na mga kristohanon, gahawa na, gaundang nagsimba. Dili lang na sa Barna, na, napon na, sa kani sa uh, gospel coalition na uh, anak mo sila naapon uh, naapod mi gakakita no na naay daghan kay mga batan-on karon na gaundang nagtuo sa Dios mingon ka sa Amerika, na naa sila sa uh, kanang mga generation karon na nagdako sa simbahan pero di na gusto mo simba no and so kung so tawo to na term ba technical term post uh, post church uh, people no and dili din na sa gihapon taman lang sa US, makita ang mangyapon na nimo karon. Would you believe it, no? Na in GCAF, from 2009 to 2013, gakareporta na naatay, and I was part, I was in the youth ministry, no? We had an average of 300 plus youth, young people, gasimba sa GCAF. And I was a youth pastor at the, or youth team leader at that time. And nakita, gina ako ni na realidad ang katong mga batano na akong gakakita sa una na grabe ko, oh, tulo-luha, grabe ang oh, taas kamot, ga-involve ga sa ministry, nawala ka Unsa Kung saka na, dili lang, tin, pwede ba na atong una, una una na kaning concern sa kaning 100 years old na tiguwang na si Joshua, yang concern sa iyahang katauhan na kung di gali mo mo pili, alang alanganin gali na pagtuo. Di mo mula hutay. So na ay challenge, no? O kita siguro mga ginikanan, ko kita mga grandparents na this is something that we should not take for granted ba? Dilit na matingala. Tinuod, kini kahitabo, nga naman. The church has always been under attack. Spiritual attack, di ba? Lies hardship, persecution, naamang yun na. So if dili nato sila maintudluan sa insakto, how can you expect them to react, respond in the insakto? No? So part ana, no, is we should have this concern. So maybe, para ma, ma kung anak ko, kato, napulo man to, size man to, para sa ato ang panahon lang karon di ako i-mention gali ang ikaupat ani, eh, or daghan mang yun na. Daghan kay Grisons, actually. Kung imong imong i-research, daghan kay Grison, di sila magpariha. Nay pariha pero naay lang lain-lain. No, ang usawa na naod bi, naibuan mo reklamo, ni hawa ko sa simbahan kay daghan kay mga hipokrito dito. Pero, pero naman po ibang pabilin. So, dili lang dili lang man siya mao na factor. So, maybe for us to think gahawa ang mga tao sa mga simbahan usa usa na ka rason is nipili sila. Ilang nang gipili Sometimes we think we can be tempted to think ba kani ang gaundang mga simbahan kani okay daghan lagi sila reklamo sa simbahan pero kabalo bitaw ka mas kasagara pa nagakahitabo na walay dili problema or ano sa yahang yahang mga lain tao na or lain igsuon sa simbahan ang problema ang problema nila nihawa din sila they chose to do so that's why if you re, if you think no unsa may awhag ni Joshua. Pili ka mo. Karong adlaw, choose you this day, kinsa man inyong iserve. Who will you worship? What's that? Unsa man ang siya na challenge. Di ba? Make a choice. Pili. Pili. Di pwede sabay eh. So the Bible tells us na soberanyo ang ginoo, pinatagaan ta niya og a realm of na muhimo po ta sa atong desisyon. O signan ta niya sa atong desisyon. No? And dili na siya contradicting. Soberanyo ang Diyos, tagaanta niya o kinabuhi, na ata karon na mupili ba ta sa ginoo o og dili, o Naapun na say no Sa'yang soberanyo pag soberanyo tabangan ta niya mo pili upod. But singlan ta og singlan niya ang tanan tao sa ilahang mga ginapili or ginabuhat sa kinabuhi whether simbahon ba nila ang tinuod na Dios or simbahon nila ang Dios Dios. Times have not changed, no? daghan gaka-attract sa simbahan, gasulod sa simbahan, na maybe they went in for the wrong reason. And when, no, niabot na sa panahon na medyo na, na sila sa hayahay, maybe na na sila'y trabaho na makaasinso, na busy sila dito, na hindi na din sila mabalik. Sa survey na akong nabasa, no, muingon sila na 70% or 80%, no, muhawa, sa kanong muhawa, ang makabalik na nalang sa mga katunga or less than katunga. That's a scary number, no? The picture is this. The, sa katulogan sa GCAP, natay 400 ka noon. the noon. Gamay na rin nabilin ka And mo daw nang ingon sa survey, mga, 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 mawala sila, pero na, eventually daw, by God's grace, na maluwas or naagay mo hinulsol, mubalik. Pero dili ang tibuok 400 gamay na lang mo balik daghan ng yod dili na dayon gyud mubalik. No? and so that's the reality and it should make us bitaw kung parihata ni ni Joshua ba kabalo ta ana ta mo andam kabalo ta mo tudlo unsaon pag tudlo ug unsaon pag andam sa kin sa atong mga pamilya or anak ug atong mga katawhan One reality of that Si ako lang padayon. Their parents, no? Pwede po, na dili ilahang personal decision, usapod sa akong ingon. The influence of the parents. Remember, Deuteronomy 6, 1 and 2, gihatag ang command, ang decree sa pulong sa Diyos, o niingon siya, itudlo ni, make sure, inyo ning buhaton, in versikulo 2, inyo ning itudlo sa inyong mga anak, mga ginikanan, itudlo ninyo kung kinsa ang Diyos o kung sa iyang binuhata, yang gibuhat na kamaayo sa inyuhang mga anak. Tudloi sila nagsodat, so that magkaroon sila o kahadlok sa Diyos. Ang inyuhang God, no? Para as long as you live, inyo kining buhaton para inyuhang masubay, maubay ang decrees of commands na akong gihatag kaninyo para na amoy blessing so that you may live and enjoy a long life. And the problem is, if ang atong tungon sa atong kalibutan, di pa ang parents, sometimes ka kakumpiyansa sa parents, wala na nila ni gibuhat, wala nila ni ginigit atiman ang pulong sa Diyos sa pagpadako sa ilang mga anak na nagdako gid sila, gisigurado nila na nakaila sila, no? gitudluan nila mismo, ilanggi, no? nagbasa sila, Bible, tigor, inang yang gidala sa mga simbahan, and wala. Usa daw na. Ikatulo would be tungod sa for, sa one sa number two, number three is also a reason. Maybe na ang nagasimba sa Sunday, pero wala gyud so kad nag learn to love the church. Wala gyud sya, get involved. Maybe Sunday go work gyud. So if you can imagine a young child Tunga lang sa sa Domingo. Usa ka oras tunga, uli din sila. And what good in involvement with the rest of God's people? Ang simbahan. Ang simbahan di man building. Ang tao man. Wala sila nag-learn to love. Wala sila nag-grow ana na area. So when nagkaroon sila og mga friends sa kalibutan, na influence nila, dito pa din sila ni Adto. Kay mura man nilang nailhan og nailang nailhan na lingaw. And so, daghan rason, no? Rason? Hindi ginanim mo siya mapeg sa one. Pero, this could give, make, give us a good idea, no? Na sometimes, even if insakto imong gibuhat, di gihapon garanti. Give you example. Sa si propeta, propeta na si Samuel, in 1 Samuel 8.1 o 3, natiguwang na si Samuel, mag-transition na siya, iyang gihatag sa iyang duha ka anak no kamo na pud bi tabangi ko be judges over Israel help lead Israel bersikulo 3 nakita nimo ang sad tragic tragedy sa ilang pamilya ang iyang duha ka anak dili mahisa dili pareha sa iyang, amahan na si Samuel kay tungod dalo sila dalo sila sa kwarta mudawat sila og bribes para muhatag sila mga mapalit mapalit ang ilang hustisya no So you can see na wala man gimension din eh sa scripture, God does not reveal to us na naipagkukulang na, na, na si Samuel bilang amahan. So maka-assume ta, pwede dili. Pero makita na to ang action sa iyang doha kaanak, na dagko na, na imbis sundon nila ilang amahan, ilang gisalikway ang pamaagi silang Diyos o ilang amahan, ilang, ang Diyos ilang amahan o ilahang nahimo sila og korap. So daghan, daghan. Now, shouldn't be na naapodra ba na, that means kailangan dita gyud sa grasya sa Ginoo sa tabang dili di lang bilang ginikanan sa oso sa katauhan sa Dios buhato natong tanan tungod kay daghan kayo ang harmony ang realidad ginaatake ta ang atong kontra na si Satanas, wa siya gusto na aim, kundi lamunon ang pagtuo no, sa mga tao para iyang madalahig padulong sa empirno. He is the murderer. He is the liar. No? So, kabaluta, ana. So, dili gidi nato ni kumpiyansaan na aspeto. And so, if you look at this old leader, this father of his household, tanawa siya, Now, ingon siya. Now, therefore, kabalo siya sa sitwasyon, no? Ang problema is, naani, dali na kayo mag, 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 mag paling, paling pa ang katauhan, No? Sabay-sabay -sabay pa ang simbag lain. Ingon siya, fear the Lord, serve Him sa nas pagkasinsero o in, uh, na, sin, with sincerity and faithfulness. No? Meaning, ang kanina auhag din niya is yan ang usan niya sa pagtawag sa usa ka tao na nagtuo gyud sa Dios na gusto niya tudluan ang iyang mga tawoan no ma-influence niya na they will also worship God, have faith in God faithfully and sincerely. Di ba? Kay ang problema ang ilang nakita niya na ayuban na may mga pagtuo pero dili sincere, na ay mga worship pero dili sila sincere, o kabalo siya na dili di, di na, na nakapahimaya sa Diyos. Dili di na ginadawat sa Diyos. That's why, do, this is Joshua. Kani, makita ni mo, si Jesus mismo ni Ingon Aning John 4.24 na ang Diyos dato, Espiritu. O kinsaman ang musimba kaniya, kinsaman ang muduol kaniya na naasay worship or ihalad no faith kailangan, kailangan, dili ni pwede, wala. No? Iyahang buhaton is magworship siya in spirit and in truth. Kaning spirit, dili na Holy Spirit, ha? The right spirit of the right truth. And must worship. So makita nimo mo ang tulo ka-aspeto, no? Na, na ang sakto na kasing-kasing, sakto na pag, nakabalaan sa kamatuoran sa Diyos, right truth, and mo worship sila, mubuhat sila as a result sa ilang pagtuo na insakto. This is the call for faithful worship to Israel and for us as a church. Na mo resulta siya na no, biyaan nila. So ang simba lugar na iya, mo biya sila sa mga idolo, sa mga Diyos-Diyos, silang mga ninuno o ilaha karong piliyon na simbahon nila ang Diyos. Una na ona to ba? As parents. As parents. As grandparents. Sometimes, maalanganin ta o pugos atong mga anak na dadon sila or tudluan na to sila kay makita na sila na sila ganahi gaka-bored sila. Muingon atong anak, Dad, it's so boring there. I don't wanna go. Di ba? Ma, kapila naman ko di magustuhan pa anahan. Ma, bro, kapalo ka ma, di ko ganahan. Di ko na ako sila feel. Di na ako ilang mga ginabuhat o ginasulti diha. But, naadra no, na there's a sense na na ay external obedience usana sa pamaagi sa pagtudlo Let let me tell put it in this way. Si Siglar ni ingon ani. Maka imagine ba mo na amahan na kung nagsakit ang iyang anak. Nakakita siya na nagsakit yang anak ug mapadulong sa peligro ni nasakit yang sa kinabuhi ang sa sakit. Bahala mo ingon pa na yang anak. Dili ko gusto doktor. Dili ko gusto matusukan og tambal, uh, o injection, dili ko ganahan hadlok ko, no? Sige, dadon ko din mo Dinig kong balik. Sige, dadon ko so, din mo sa doktor. I will hate you. I will not like love you. Ingon, namin yung mga gagbay bata, no? Kung namin mong dadon. I don't love you anymore. No. And then, naabay amahan na iyang dili niya pugsun yung anak na iyang dadon sa doktor tungod kay nahadlok-lok lang yung anak lang, di na niya doyan nun, iyang ang pugsun, iyang ang dadon. He will take his child to the doctor because mo mana ang the best interest for his child. What what is the area, the idea of discipline and training, di ba? ingon ang Biblia na to sakit dili ta ganahan ana na time nang na ta pero later on na bunga na maayo. And so there's that idea ba na kanisya na pag-auhag sa ilaha to demand a, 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 call for action. No? Si Joshua, naa na sa iyang pagtuo sa Diyos na iyang makorek ang ilahang mga mali na iyang hope is mo response sila. No? Pero nakita ni mo, kung sa'yo pasamot aning fear. Okay, mo may ang ingon, no? Fear the Lord, serve Him. Ang pag- Hadlo, ang kahadlok sa Diyos, no? Kaya ingon sa Old Testament, masabdan na sa urban areas. Ingon sa sa Proverbs 28:14. Happy is the man, no? Happy is the person. Blessed is the one na naa siya kahadlok sa Dios kanunay. Pero nakita nimo gibutang din siya sa opposite. Pero katong mga tao na magpagahi, silang kasing-kasing, sila mupadulong sa disaster, sa calamity. In other words, ang usa ka tao na naa sa tinuod na kahadlok sa Dios humok yang kasing-kasing na maminaw sa Ginoo the one that does not fear god makadungog sa kabubuton sa Dios sa katudloan sa Dios pero imbes mutuman mugahi wala siya sa kahadlok sa Dios magpabilin siya That's why some, until today, sa ilahang katong kanyang Joshua, naagapon bit-bit nila sa ilang mga tulda, na silang ilalom sa ilang mga katri, sa ilang mga bakos, no? mga anting-anting o mga Diyos -Diyos, no mga tinuuan, mga kinaiya. Ingon sa Isaiah 66.2, This is the one to whom I will look. Katong tao na humble and contrite in spirit and will tremble at my word. So, katong na ay kahadlok sa Dios na naa na si kahadlok na murag in a sense murag nagkurog sa pulong sa Dios sila ning mga humble sila ni ang mga rep, ang contrite is kada bitawng mahinulsulon na tao dali ra maghinulsul dili bitawng mugahi so ingnan nimo siya nakasala siya dali ra saya uh, mo daw mo ko lord kasala gid ko maghinulsul ko pero katong walay kahadlok sa Dios proud self-righteous. Di ba? Ang iyahang espiritu, feeling niya, okay raman ko. So, dili, wak ko'y kailangan. No? Dili, mana. imo in, in, in siya ingnan na problema sa pamilya, na problema sa, sa nai sala na ginagayta mo. Wala, oy, wala, oy. Masuko ba siya na imong gi correct? So, fearing God is someone who is humble, contrite, soft young heart, sa unsay pulong sa Dios, unsay ginaingon o kabubuton sa Dios. That's why in the New Testament makita na to understanding of fearing God. Work out your fear, uh, your own salvation with fear and trembling. Wait, New Testament naman eh, di ba? Grace naman eh. Di ba? Perfect love drives out fear. Yes, naay ang love sa Dios, naa na siya dapat ma-drive out na fear na mali. Pero dapat na'y na magpabili na insakto na fear. The fear of the Lord. And it has something to do with naadra ang assurance, dili ni siya ka na, mawala ang salvation, dili, dili ni siya ka na ingana. This is a fear and trembling na kabalo ka, kailangan niya po ni magsalig sa Diyos even sa grasya na mabuhat ni ang yang kabubuton, na makatuo ka niya, no? magpadayon ka sa pagtuo. Dara ang idea na Lord, dependent ko sa imo sa tanan. Ang akong righteousness, dili man sa aku ni Lord, I, nagsalig ko sa imo tanan wala koy ikaambag ani naa sa imo tanan no and that is really for it is god who works in you di ba that's really the the wonderful thing no na kung kabalo ka na dili ni sa imong ko kusog kailangan nimo ang dios sa tanan then naa ka ani nakahadlok Dili ka gusto mahilayo sa Dios. Kay kung malayo ka sa Dios ay kabubuton, wa man ko masaag man ko. No? So naa gyapon ang understanding ba na pag work out na ang salvation, dili ko gusto na mawala sa presensya sa kabubuton sa Dios kay disaster ni tanan. Dinhira ko, dinhira ko sa iyaha o sa iyahang pamaagi. No? Mo busa ni ingon sa Hebreo 12:28. Therefore, since kita na nakadawat sa kingharian na di naging mauyog, no, ma ma mawala. Let us have grace. The grace, no? By which we may serve God. And here's the issue. Klaro, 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 klaro kayo, no? Naay, pag-serve sa ginoo na dawaton niya. O naay, pag sa ginoo, paghalad sa iya, pag-offer o of sacrifices, pag-worship kaniya, pag-simba niya, pag ka niya nang iyang i -reject. Ang iyahang dawaton is the one, the worshiper, the one with the faith in Him na naasay reverence and godly fear. Nga man, our God is a consuming fire. Nakailag yun si Joshua sa Diyos, sa iyahang buhing Diyos. Dili niya ginabasta-basta. No? Yes, enter the court with praise for dili niya siya kanang murago. Saman so God, high five. No? Dili nga na, naasay insakto na kabalo siya. Kinsa may nagsulat sa five books of the Old Testament? Di diba? Yang mentor na si Moses. <laughs> Unsa man ang lesson na learn na niya sa kitudluan siya, malamang kabalo siya, ani. Di ba? Ingon sa serve the Lord, before I proceed sa katong punto ni Moses, 1 Peter 4.11, from Clarota, ang pagservisyo, dili ni binuhatan lang, apart from faith, this is serving the Lord, worshiping the Lord, na naa sa grasya, sa pagtuo, that the Lord will supply the strength that I need so that God gets the glory. No? So, right here, right attitude, serving the Lord, right doing, because of the right truth, in spirit and in truth, in the right spirit and in the right truth. No? Kita ni mo? And, balik ko sa akong gingon na si kinsa may nagsulat sa Genesis? Kinsa may nagsulat o nagtudlo sa story sa ni Cain o ni Abel? Si Moses. So si Joshua nakabaloan eh, Na na pag-story o nagbunay ang kidak-an na naay gihalad si Abel gidawat sa Diyos og naay gihalad ang yang igsuon na si Cain pero wala gidawat sa Diyos. Ang so, lang problema, Meaning, favorite ba ni Lord ang lamb? Dili sa ganahan og gulay? Dili. Di-explain na. Dili sa ilang giha, gihalad na ano, din he. Wala ni halad si Cain sa Diyos. Wala siya nag-offer o worship sa insakto na in spirit o truth. In the course of time, ingon sa ano, Genesis 4 and 3, Si Cain naghatag-halad. First five, si Cain ang yang halad, wa man gitagda, gitagad sa Diyos, unsay yang response. Remember, the one that fears the Lord is humble, contrite, makita ni mo unsa yang kasing-kasing, proud, seloso sa ang iksuon. Imbis, na koreksyonan siya, Lord, sorry, Lord, Unsa man day akong mabuhat para mainsakto ma na ako ni na soko siya. Ngano ko manay mo dawata? Ki sacrifice na ako na. Ki say nakadungog pastor wingon. Grabe akong bagampo, wag niya gito baga ako pagampo. Mahay ko ni mo Lord. Same ra gyapo no. 1 John 3:12. Nadiri explanation. Ayaw awata si Cain. Ayaw mahisama sa iya. Unsa man siya? Evil one. An evil one, no? Murdered his brother. Ang e ihangi iyang Because e, iyang deeds were evil and his brothers were righteous. Kinsa gali ang madeklarar sa Dios na righteous katong naay pagtuo. Naghalad man siya. Wala lugar dili lugar to? Oo. Pwede diay no na naatay musimba ta, na kani atong halad karon dili dawaton sa Dios gano man pwede din no na kung wala ta kabalo mailan na sa diyos, sa mayawa atong daladalahon atong mga anak atong silang idala sa Sunday school then matingala ta to later pagdako nila wa man sila gano man maybe wala nato sila na koreksyonan wal wal og sa insakto So, no? Naamagin ang sense na naamay ilang kaguling desisyon, pero naamagin gibilin sa ginoo na naapod ang, ang simbahan na mutabang para matabangan ang tao na di masalaag. Ang mga ginikanan, buhaton na nila sa mga anak para pagdako nila, makadumdog makaila sila sa Diyos. Naade ay worship, naade ay pagsimba na dili automatic dawaton sa Diyos, no? We must worship the Lord in the right spirit, in the right truth. Mona ang awhag ni Joshua. Kamu, pili mo karong adlaw. Hapit ako mamatay. Mubiyan ako din ninyo. No, sigaraduan ninyo yung kagulingon. Di ba? That's why, unang-una, wa na ni hulat si Joshua. Kaniyang gibuhat ka ron, I'll give you, no, uh, uh, before, before we close, is tulo, yung tanaw na to, ang na to maawat si Joshua ba? Sa iya ang ang one man's faith, ngano'ng uh, nindot kayo ni siya na i-emulate na as fathers, maybe as the first Christian in the family, naghimo siya og personal na decision. Himo siya og personal commitment. As for me, wa ko na God, kinsa man sa inyo din, baby? raise hands, raise hands. Ah, uh, o daghan, dag salamat Lord. Kinsa man sa inyo din, gusto, musimbas gino'o, kuyog na ko. Wa na, wa na yung anak. Di ba? Kamu pilih mo. Di na ako sa inyong kwan. Di na magsalig sa inyong response. Bahala ako na lang mabilin sa istibuok Israel. Mosimba giyog ko sa ginoo. No? And in that way, Joshua will not be guilty of hypocrisy. Because tinuod man ang pagtuo. Kita, naghimok bata ani na deep-rooted personal commitment to the Lord. Lord, bahala no ma, bahala unsala, unsay may tabo. I will choose from this day on simbahon gyud ka. Motuo gyud mo. Motuman gyud mo. It was a personal decision. Kaila siya. Scholars have said, si Joshua na tao sa panahon na slaves pa sila sa Egypt. Bata siya, pagdalanan, na, pag -ik na nila sa Egypt, nagdako siya. Nakita niya for himself, nakaila siya, og nituo siya sa Diyos, the God of the I Am. O no? sa iyang pag-ila sa tinuoray, Mona, that at 100 years old or so, makaingon siya, I will not choose any other gods. This is the one true God. This is my faith in Him no? ni. Second, makita ni mo is that iyang gibuhat, no? tungon sa iyang pagtuo, sa ang personal decision, ni iyang gidesisyonan para sa iyang pamilya. <laughs> Pwede di no? But as for me, dili siya moingon, and for all of us, wala no? Yaharaman, o sataman sa iyang influensya. Leader biya siya, no? Pero sa iyaha is, and my house, my family, But as for me and my family, and kinsa man appeal sa akong mga household, kami, no? musimbag yun mi sa Diyos. Nindot po dahil ni, no? na maawat na to ni. Fathers, mothers, grandparents, appeal bi ata, no? Grandparents, po na nabuyan si Ginoo sa promise, teach it to your children and your children's children. Ingon bi ang Diyos. But as for me and my house, This was a decision made for the parents. And I can praise God no. Iganta mo a short testimony of my family. Dako agamay pa ko na bata, makita na nako ni nakabitay na verse. This is my dad's life verse. I see this hanging sa amo ang dining area. And no? Naami nagdako ko na naami whiteboard sa amo dining area, then yaming pa memorize verses pag kabalo na ko mabasa, nagpalit akong, wala magalit mga tao, nagpalit na akong, akong dad o uh, Bible stories, no? Para uh, yang ipabasa sa amo, ah. Maski di mi ganahan, no? Maski mo reklamo mi, moingon mi, dad, di ko gusto mo simba. unsa sa'yo buhaton sa so kumahan o ginahan, no? Di ka mo simba. Bunalan ti ka. Ah, simba si David. <laughs> di ba? <laughs> so, Dad, boring din to. Di ko, ako man to. Ako man to. boring na na. Di ko ganahan mo apil na. Ingon din si dad. Kailangan. No? Dave, i-enroll di din ka. Ado ka, og kanang ng youth conference sa Dabao. Di, di ko ganahan. wa ko ginailahan din to. Kailangan ka man to. Ano, po taon. The <laughs> di ganahan. Pero, napugos. Pero, just as my mom, akong sorry ka daddy later, no? ko dad, di pa ko ganahan na to sa una dad, pero sigog bagot-bot. Pero, abot po ko din to. Enjoy na po ako later. No? So I, I, that was the the fate of my dad, no, and mom na na expose me sa tanan, no? Our house was a revolving door. Kay kuan man kay sila. Sige sila host og mga pastor, missionary, dito matulog sa balay. And so, ang ako naging mahinungduman, malipay ko dito kay manindot ang amo ang sudan and then madungagan og juice. No? And then, pero ako, wala ko to. Ako rin, akong plato, maduro ko sa kwarto, mukhaon. Kay shy man ko. No? So, But malipay ko kung naibisita kay mo lami ang mga pagkaon. So, muna ang ano ang kadoro? Exposure lugar nako. And, no? By God's grace, tungon kay nagdako ko, no? Gigamit na sa grasya sa Ginoo na when I had a crisis, no? A crisis of faith. Na jumduman to na unsa kipang tunlo sa akong dad o mama sa mga pray. I believe also part of that prayer is sa akong mama. kay prayer warrior gina mong is that I surrendered my life to Christ. And here I am, no, doing the same thing to my children. No. So I encourage no, Satanan sa tuo, at all seasons of life, Though kita man ang bag-o, kita man ang ano, have that commitment, personal commitment, make a decision for your family, pray for your family. If Jesus yang so magigsuon for 30 years diyun mo tuo niya ay haran ni tuo pag naresurrect siya no we can also have the same hope lord di ba ikaw ra gyud i depend on you on all things i will do everything that for me and my family akong buhaton tanan lord that we will serve you together ingon din diri sa Third is, muna yung yung passion. This was Joshua's passion. Serve God. Be faithful to God. I don't want you to miss this. And diri ko mo, mo padulong, no? Na, mo, ano na. Is that, the, very interesting exchange sa paghatag niya choose you, choose for, your, for, yourselves today whom you will serve. No? Ang mga Diyos-Diyos ba nila? But as for me and my house, we will serve the Lord. Naay, naay, matingala ka na ingani ang tubag ni Joshua Verse 16, nitubag ang katauhan. Di ba? Joshua, di na biyaan ang Diyos. Dili na yun mo, simba sa laen, Diyos. Kung ako pa na, si Pastor David, ma, murag, wow, salamat no, let's close in prayer. Oh? Ano, ito? Pero naay interesting kay kind na of exchange here is that do na ingon ang mga katauhan, Lord, busimba na kang sa kang Yahweh, no? Siya ang among amaha, siya ang Lord. Siya ang nag-rescue na to. meaning nasa na ilhan, nakaila, kasi sila mismo nakakita, nakabalo sila ani. ni sila, we too will serve the Lord for He alone is our God. Pakpak -pak naman ni na time, no? Praise the Lord, I see that hand, I see that hand, praise the Lord. Ano ang siguro ta? Pero tanaw na to karon in verse 19. Strange kayo. Ningon si Joshua. Dili na ninyo mabuhat. Dili na ninyo mabuhat. You are not you are not able to serve the Lord for He is a holy and jealous God. He will not forgive your rebellion and your sins. Why would Joshua say that? Pura, abin ako, maka-encourage, maka-discourage man na Joshua. Dili man na siya positive. Pero, remember, unsa ang problema na ni Joshua. Papaling-paling na tao. Kasabay. Kasabay Simba sa Diyos, pero simba pa luglain. Ingon siya, dili ko gusto, tungkol kay na sentimental lang siguro mo, kaya hapit kumupan na kumupanay, eh. maingon mo ani. Di ba? Pwede man sa madala sa emotion? good? Di ba? Pwede man good na maingon sila, we will do, kay grabe po. Bless kami sa ingon. As for me and my house, we will serve the Lord. Kami po. Ang pasabot ani ni Joshua, sigurado mo, sigurado mo ani yung tubag. Sigurado ha, Sigurado ha? Larga tayong pa. <laughs> ano No, makita no, niyo mo, ingon sila, no, we will serve the Lord. Ingon ni si Joshua, sige ha, kamo na mismo na ingon ana. Kamo na ni ingon ana ha. So, sige. Iwasak na ang mga idols. Buhatan na. Turn your eyes on the Lord. Naghimo din siya ang covenant. So what was that exchange all about? Joshua is all about through faith. He wants, di ba? Kay, kaniyang pagtuo, laho god. good. Kabalo siya na kung dili ingani ang barogon sa uban, sulti lang, lip service lang ba? Oo, oo, taman lang sa weather-weather lang. Di gin mo laho So, Yahari he is, yang yeah, ki yung covenant. Why? He wants that mo continue ni on. Di ba? And, makita ni mo, one man's faith bless his whole household. God bless his whole household. God bless the whole nation of Israel. Kibasahon nimo ang ending part aning in verse 31, ang tibuok nasod sa Israel ni simba sa Dios. But ang sad part din na, na sa sa judges na nayon. Until namatay tong tanan na nakaila sa Dios o nakaila ni Joshua o naanalin o sa ka-generation ni, ni Anto na wala nakaila. But here we are. One man's faith. Ang usa kapag tu, ang pagtuo sa usa ka tao sa Diyos. Yahang na win ang yahang family. Yahang na influence ang tibok nation and God bless that nation. We can learn, no? And we can may all of us be encouraged and be blessed that we have a God who can work miracles. Walay Imposible ka niya. Walay anyone na dili niya masave na iyahang nasa iyang kabubuton. So, Jikaf, no? Choose you this day whom you will serve. Will you serve the God of pride? The God of unloving in uh, kindness in the in ano? Will you serve the gods of uh, the Philippines, Filipinos? Imo pa hati-hation ang imo pagsalig para manigurado ka? Or, will you choose to trust, obey, and serve in the right spirit and in the right truth our living God? Awesome. Worthy to be praised. A devouring fire. Holy. Tremble at His presence. And that kind of fear doesn't make you fearful And so I pray na we take for granted even the people that God has given us. Children, apo, maybe parents, uncles, aunties, cousins. May we be ambassadors. Hindi nato limit Share this. Challenge them teach them the right way lead by your example and we can leave the rest to the lord our god ginoong salamat lord is the same god of joshua oh lord kaning gi proclaim ni joshua's amo that who you are makes me fill my heart filled with awe i pray lord na kani Na who you are. So good, so powerful, so gracious. This would be the same for our, all our families, Lord. This is what we will teach our children. This is what we will help them understand how they can see you as trustworthy, how they can trust and, and love you and have faith in you. Dilit lang sa good times, but during even in the bad times. Na Lord, wala on tay mga malaking mama or mga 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 grabi na mga problema sa kinabuhi, mononoy ano, because we have not really uh, taught our children and planted them in the stream of living water. So help us, Lord, have that right fear and worship in you. In Jesus' name, Amen.